Sunod na to nga isgutan, Joel o Groot, kining bahin sa dapat ba nga i-live stream or isa publiko ang hearing sa ICI. Unsa inyong baruganan ana? Dapat ba o dili ba dapat? So unahon na to si Ruth. Uha! Siyempre, gusto natong transparency. Makurata Gusto nato butana rin, uha. kanang mabulgar ug mahibaw-an nato unsa ang proceedings during sa ilahang meeting. Wala siguro yung Pilipino karon nga dili mo sugot, nga dili i-live stream, di nato madunggan unsa nagakahitabo sa investigation o sa hearing nga ginahimo sa in sana infra sana Independent Independent Commission for Commission. Infrastructure. So kailangan natong ipagawas og mahibaw-an. Ngano? Because para dili ta makaingon nga naa sila'y ginapaboran. Of course, kung dili nila i-live stream, dili nato na i-public ang ilang hearing dinha, wa ta kabalo basig ta ay mekos-mekos nga mahitabo. So we want the people, we want the Filipinos, and I want to be kuan kanang sa tawag ani kanang makita nato unsa gid ang proceeding sa ilang himong hearing. Plus, remember na wala na ang investigation. We do not know kung kanus ang mag-resume ang investigation sa Senate Blue Ribbon Committee sa flood control. Kaya hangtod karon nagkaletse-letse at wala pa gina sila nagkadimao kinsa gid ang ilahang mugunit na pod sa chairmanship sa Blue Ribbon Committee karon ingon na pod ibalik si Lacson. Wa pa gani naka jump start sa iyang job si Erwin Tulfo as acting Blue Ribbon Committee, wala na mag-usab na po, di balik na po daw sila Lacson. So, wala pa dyan sa definite, no, kung kanus ang resumption ang hearing sa Senate Blue Ribbon Committee. Dinita sa ICI, although limited, no, Ito ang tumikot. kaning functions sa ICI, no, kaya di man gina sila maka-persecute pod hanggang investigation lang. Ang pangutana nato din ha, hangtod kanus anak mahuman imong investigation ICI because kabaluta nga less than 3 years na lang, 2.5 years na lang, no, ang pagpangutangdanan sa Administrasyong Marcos hangtod karon wala pag gid moy nasilutan, wala pag yoy klarong nakasuhan sa mga uh, lawmakers sa ato mga top kuan kana official sa gobyerno except kadto intaw mga naa sa DPWH mo to. So gusto nato kato mga gipanganlan ng mga congressman maapil tog kaso gipanganlan nga mga kinsa pa nang involved, no, apil ganitong pangalan ni Lucas Bersamin sa executive secretary na apil gani so nahinom na asa naman to so gusto nato madungog pagbalik si Oli Orteza katong ex-marine. Gusto na to madungog pagbalik si Diskaya, no, nga murag na dismaya dito sa Diskaya kay sa di na daw siya tingog sa bato. So we want them to be kuan kanang heard, no, nga kadtong ilang mga expose pa o mapun-an pa to kay kung the moment nga magsige na tuloy-tuloy nga dili na nila ipakita sa publiko so unsa man ang atong isipon ana Archel Joel, syempre magdududa po tayo guys. Syempre mabutang sa question ang ilahang mahimo unya nga investigation. So hangtod investigation na magin ang trabaho sa ICI. The fact nga ilahang gitanggal or ni-resign, no, mao mong purpose nila nga tanggalon si Magalong. So wala na tay maasahan pa. So kailangan i-public na para unsa tong mga nagakahitabo sa ilang hearing ato ginang madungog para di mamatay kining issue nga pilit nilang putlon o pilit nilang undangon, pilit nilang patyon kaya may mga diversionary tactics, kaya may mga cover up because kanang kayahon na kay mekos-mekos nila ang investigation. So para mawala tong katahap sa doubts no sa public sa mga tao, pues live stream ta guys sa ICI hearing. Wah, da. Oha. Bitaw. Bitaw sa tinuod sa Sige. Oh, okay. ha? So oha. Murag natakda naman tayo. So oha. Bitaw kung atong taguan magud ang proseso, unsaon man nato pagsalig, di ba? Mao bitaw Yes. dagan ng mao bitaw dagan na ngayo nga ipa-live stream aron makita ang tinuod nga dagan sa investigasyon. Kay kung limpyo ang proseso, nganong mahadlok man makita sa publiko? Busa, mo Yes. ni, mo ni ang atong baruganan.
kung tinuod nga gusto nato ang transparency o accountability, dapat isa publiko ang hearing sa ICI. Kay ang kwarta sa katawhan dapat klaro ang agianan. Ang infrastruktura para sa tanan, dili para sa bulsa sa pipila. So, busa, ako ang kuan gyud sa ICI, ipa-live stream gyud ang maong hearing kay para makabalo ta kay nagbayad man tag buwis. Unsay baruganan nimo, Joel? Ako ang baruganan din ha, no? Kanang balikon ko lang ang mga ginapanulti pa nako kaniadto pa nga dapat open to the public ang tanan nga investigation. Kay kung Mm. dili makita sa publiko nga maayo ang dagan sa investigation, dili gid may mo satisfied ang mga tao. Ang gusto Mm. sa mga tao, kabalo sila ug unsa ang naa sa mga statement kagibuyan sa mga gimpang imbestigahan. Nga Mm. dili siya matago sa public tungod kay ang public karon, ang mga Pilipino karon gusto ra gyud siya undangon ang korupsyon. Sawang-sawa na sa korupsyon ang tanang mga Pilipino. Now, bisag unsa nga investigating agency, ako pong balikon, i-reiterate ko lang nga bisan pa og naa na siya sa trial proper, gusto na ako siya nga naka-live stream. Dili lang diya sa ICI. Pag-abot na sa Ombudsman or dito sa Prosecutor General's Office, sa Department of Justice, dapat naka-live stream gihapon kay para masundan siya sa mga Pilipino gikan sa investigation, prosecution o during trial and during sa para dili makuan ba, dili malihis, no? Ako pasabot sa dili malihis kanang kasagaran gud ang mga technicalities. Ang mga Pilipino di gustong technicalities. Kung guilty ka, guilty ka. Dili kay daugon nimo sa daghan nga kuan kining pasumangil, no? Technicalities. Dili may gusto ana kaming mga Pilipino. So sa pagkakaron gusto nako nga makita gyud, no? Makita sa mga Pilipino para satisfied ang mga Pilipino kung unsa na. Analang ko suggestion sa investigating panels, no? Tungod kay sa kadako sa giimbestigahan ang anomalya, medyo hirap sila. Pero pwede ba nga basig pwede nga isa-isahon nato? Like for example, katong ghost projects nga totally wala gyud nag-exist. Pati nang diya sa Davao Occidental. Mo ilang unahon. Then kung pila na siya ka ghost projects, 400 man to according sa report ni Vince Dizon. Ipatawag kinsa mga contractor sa to ana. Pagkuman katong mga substandard, di ba? Matubok magyapon na to kinsa yung mga culprit din na kinsa ang mga mastermind. As to the mastermind, paghilo mong duha ha, abracadabra, sis bumba. Ako silipon sa ako ang monitor kung kinsa mga guilty din. Ay, di pa dayo. Laton sa dayo nato ang live stream. Pero Bitaw. dito gyud imuhang punteriya sa Davao Occidental. Guys, para Dili, no. para Dili siya, mahimo punteriya dito, example tanan, ang Malacanang unahon ang Ilocos Norte. Kay mao gyud nag-iingon ni Chavit Singson, unahon ang iyahang lugar dito sa probinsya sa Ilocos Norte kay parting daghana dito nga ghost o mga substandard o mga proyekto nga nakuha si Sandro Marcos. Unahon they should set as an example ba nga okay, dire unahon na to ni. Unahon pa nila din in Davao City. May na lang wala sila nakita dire sa Davao City. Diba? Sunahon nila dito ilahang lugar. Sabi, Bitaw. una Tinuod. sila katabok sa ilang lugar. Kay, na may akusasyon sa ilahang lugar. Na may mga records, na may mga papel, ipakita si Chavit Singson. Hindi unahon nila ilahang lugar. So, mo na'y panawagan, even si Congressman Polong, di ba, nanawagan, unahon nimo ang imuhang probinsya. Mm. So, mo na ang iyong mga regardless baruganan. ang ako ang baruganan Yes. is regardless kung asa siya, tanan siya sabay-sabay like 400 sabay yung tong 400 kay ghost man gyud to, kumbaga wala na kailangan i-verify, wala Hindi, gusto ko mo, nag-exist or summary hearing tapos kuan na kaning dalion ng trial unsa pa may dugayan ng trial, ang tubagon lang dito nag-construct mo or wala. Pag mayong nag-construct mo, asa ang inyong gi-construct. Pag mayong wala, di convicto na yun ana, one count.
second count, third count sa ghost projects, period. Wala na, Um, regardless kung gusto asa na sa Palawan, nasa Davao, na dito sa gusto ko i-back sa Ilocos, sa imong Lawag. kanina giingon ka ganina Joe Ram nga naglisod ang ICI. Naglisod sila kay paingon na ang ilang investigasyon paingon na dito sa taas o na naglisod sila unsaon ni. Mm. Di ako nasabtan ko lang ang kuan ba no, dili ba lalim mag-investigate ang pressure sa public, ang mga dokumento nga inyong kay wala man sila kuan, wala man sila contempt power. Mubalibad ang mga unsa ni, dili mo produce og mga documents. Wala sila kuan, wala sila mahimo, no? So ingana siya kalisod sa part sa investigating panel. Kung i-reject Gwapo gani, lang yung case no? mas gwapo gani nga parallel investigation kay basig mahulog ana karon ang investigation sa resulta sa ICI malamang mo gina i-forward nila dito sa ombudsman. Parallel investigation NBI tanan. Investigate sila. I think tagkandak man og parallel Hinay investigation. hinay man ang ICI, di ba? In fact, Mm. no, nangigawas sa mga ganitong report, nakita pa mga ganitong na ay embassy official Amerikano. Nanong naa siya sa ICI hearing, sa iyang purpose dito? Dili man to hearing ang iyang giadto. Oo, sila labot sa hearing. Nag-visit man lang siya. Nabisita lang to siya, nabisita lang siya. Oo. So ang Okay, ang ako ba, na-explain ba na sa Malacanang kung sa iyang purpose nga nung naa siya dito? Visit? So, what's the purpose of visiting ICI? Be? dili ang ICI Para may nag-explain. mawala to Dili ang speculation Malacanang. na naapilan na ta or nag-apil-apil ng CIA dito sa Pilipinas. Ay labaw nga kuan no kaning dili pwede nga Pero naimong hilabot sa ato. dito ta sa atong issue. So pabota nga kita tanan pabor ug walay for sure walay dili mo pabor kay moinit na ta mo debate na ta ana diha. Bitaw. So, syempre, paborito ta nga i-live stream ang kuan. I-live stream yun nila ang hearing sa ICI kay kini manggod digital na ta karon, di ba? Digital na ta karon. So, Cellphone na tanan live, balita, session sa Kongreso, sa Senado, mga debate. Nganong dili man nila pwede ang investigasyon sa ICI, nganong dili man pwede live stream? Panahon na nga ang hustisya makita sa screen, dili lang sa report. Kung moderno ang korupsyon, dapat moderno pod ang hustisya. So, para sa ko baruganan ako niya, i-live stream dapat ang maong hearing. Your Honor, pwede copy-paste na ko to. Gwapo to eh. Unsa man? Muna po to, I subscribe to the opinion of the Honorable Arjun. I second.